lagi na nabasahan ako sa librita sa kong apuhan lagi. Manok. Manok. Nyasa ta man na pangitaon. Na ako ni bukid ko nun. Samo. Naay bukid ang kulon unsa man taong ka pre? Nung di mga mutuungan basahan na ako. Yaw na ako no. Naay bukid ang kulon. Kulon sa naga ba? Isang taon. Uy, di na bukid. Ingna na dili kay kulon. Namaw na itong planuhon, pre. Ug asa na to nakita makuha na to. Karaan na tinuod pre. Lagi, magiti lagi. Na dato na taon na. Isa iti pre. Gold. Gold. Dugay na na. Sul, pila na ka na kaltuid, pre. Pila na ka na kasensyuri. Latan to pre. Gihigog na sa gabaw ato. Takap na ka. Di lagi na mamatay kay katingalahan ng manuka. Isang taon ka. Uy, Ayaw ako ni istorya pre. mao ni atong planuhon. Aron ta dato. Pangitao na to na. Di ba ka to sa usas manok atong ikaw pre? Nanguturo ta maning manok sa tulingan pre. Lahi daw. Kay atong tong malatan to na to. Kanang manuka, pre. Di man namlutlan. Kay naago ni gahom. Kana uso ko ba na ron? Istorya tag tinuod eh. Yung kamutuo. Bitaw rin no. Ug kana tinuod sige nang karaan nga karaan kay tinuod. Dool po nas tinuod. Tinuod lagi na, pre. Sumagod. Tong pre sa goto. Nakakwarta ta. Imo lang kong itikasan. Walang ka magkitunga na po. Tarong. Nang tinarong mo ron. Kani ay. Makitaan gini na tong manok nga katingalahan gay. Nga mangiti ugol. Bahin ha? Bantay manika sa kag-usap. Imong itiyo sa ako ang manok. Kung narabas, bayan eh. Magkitunga sa ka. Sige lang kagpabor. Buang nga ka. Diapil man din mo melody. Wag rin kampay buwag na to. Buwag na mo ato, pre. Tama na hey. At tinuod lagi na, pre. Kani ato lang yung tanuhon ha. Tanuhon. Pero na dia ang Lagi din ha. Galibot-libot na riyas. Bukid ko nun. pero masubay nas libro pre. Ako pa tong ko yun. Kung dyan asa yung mapaha ato. Basta kay nabasahan ran ako. Tinuod na pre. Nikang sa melody pre. Dato ta pre. Sunutan na no. Manok. Mangiti ug bulawan. Kana pre. Dayon tanang plano na to na. Sus, ato gininda yun nun. Nindot kini planong nga, pre. Kwarta ta ni. Kwarta. Hindot na pre. Basta kay kani pre, magigalalay lang kanako pre. Atong gastuag oras. Ako ni hatag nimo pre. Para palit lag bugas nimo para konsumo kada adlaw. Di na madawat yung kalimot ka. Giwaman ko na. Puro ni diamond. Sabi kulon na. 35 ron na. Imo rin yung gisuway nagpinta. Buang nga ka. Giwaman ko na ko na. Ayaw lang saba og Kuan na tong libro pre. Siguro atong libro. Lagi. Ay mo ito maghatag guide na to. Basta nabasahan ako pre, wa lang nako makumpleto ug asa napita gid ang magkuan ng kuan. Basta kay naas kulon. Silbad problema Bukid kulon. Nya tarong bahay na. Ato sa pang taon. Gawnaw na magkagbahin. Ang ati, siguro man na. Pahumas ko bugas ni. Ato sa balay na. Hindi man dyan bata. Uy, mo man dyan mauli gabi eh. Ayaw lang ko kabalaka. Kung kay mauli na bitaw na itong anak. Di ay! Tarungan na mong laktan. Sige lang yung kag binuang da. Ang masing hindi mo ko matakihon niya. Kung di ko matakihon oy. Masig ikanya takihon. Ako diri mas ginhawa ang kulba. Ngano wa siya nauli. Ayaw lagi kurba lagi. Kaya katong atong anak. Mayo na to siya paminsan. Mauli lagi to siya. Ay, Uy, may ato akong anak. Minsan pagbabay ako kay wag ko kurba eh. Wa kulba eh. Nasukad sa una. Karon pa man ang hitabo. Nga wala siya mauli. Ada, don't worry about her. It's a matter of son. I gonna smack you in the morn. Okay? Don't worry. My daughter is in a good condition. In a good hands. Don't worry about that. You in a spot? Huh? In a spot? Hey! Saan naman yung nakita? Pagutan na ako, Nubi. Bukasan ang kawoy. Ay, tawo, pagutan na. Ikay pumunta na. Dula ba pagutan na? Asa ka, oy?
Ataw ay sir, diretso lang mo sa unahan. Inigabot mo sa unahan, muliko mo sa wa. Inigabot pa din sa unahan, pag liko sa mo sa wa. Unsa pa ganito? Ang buti mo patutulan na wasa na. Ay, sir, ma'am. Dito lang mo pangutana sa unahan, ma'am. Kay wasag ko katultulan na. Wa, klaro ninyo ay. Unsa mo itong mga tubuwa nga, umuro mo tubuwa mga buo. Ay, pataka lang sa kag tubag. Uy, watak ni Juan. Basta, nindot pa ko tingog ato niya. Samang taong ka, uy, suway man ka ato nila. Samang ka, uy, mura man nun kag ni Traido ni Dido. Ako sa gitisting nga naman to na ako, God. Atong tangawag kasi maayaw nilang ha? Kanindot ni Dido sa iyang kuan, kaysa ka to. Bati bi ato, Nindot mo sa to, God. so nindot ko taon. Suko man ka. Ay suway raman tong ako, God. Nindot sa to sila. Pero dili, God. Di sa ko mamugos nga adto ko nila, God. Ikaw, ay suko. Pero akong kuan mo ay lasag sultin dido. Ikaw no, pahamak kay ka. Ug naay makakita nato nya mosulti ni Dido. Patay ta. Taong. Sulti ko taon. Huwag mo sulti, oy. Sulti go taon, mingo lang ka ana. Ibabyak kas mga tao. Kung mahibaw las dido, basig ikay nagsulti. Dili oy, daghang kay mga tao dito ay. Hugis na baba ni mo, asap ta kag bukas. Basta ha. Dili jud ko atong grupuha jud. Dili jud. Period. Ug dili. Ato tandido na, apoy ni mo ay. Na. Sa nga akong nahibawan, tuwa siya sa ilang Mary Grace palinya. Pumunta na ta. Sige, pakunta na! Mga unsa nito oras ang maabot ang mga bisita ta? Magmuli na lang ka. Ang hour pa siguro Sabi maabot ka, na sila. maulagi. Inig maabot ang mga bisita ha, muli ako ha. Ay na para ba ko'y kuanon dito, maabot ko akong bana. Ma'am, excuse me. Yes, ma'am. Unsay ato, ma'am? Utan na siya. Kulong yung pagkana. Asa! Asa! Ma'am, nakaila ka aning Mary Grace? Mary Grace Balinya? Oh, ma'am. Nakaila ka na niya, ma'am? Ako. Oo, ikaw man digi pangita. Ikaw na si Mary Grace. Ma'am, parents mi ni Ipay. Oo. Ipay! Dahil mo ma magpapapay! Te? Hello? Ma, naalagi mo diri. Gagwa man ka ba ang asa ka ari ka dili pare. Hi, Mami. Mami, ako ang parents. Hello, father, mother. Amo ni siya akong makeup artist, Mami. Aka ng tay. Ako din si Marky. Okay, nice meeting you, Marky. Ako sa silang palingkuran, Mami, ha? Pai, wala ka sa ko? Sige. Dalo, isang. Ikot sa kanya. Kanang, Nay, tay, sorry jud kaayo. Wala ko kapananghid kay saan man tulong jud kaadlaw nga wala kuryente diri nya lupat jud ko. Naunsa man taong kang anak ka, oy nga, wa man ka magpahibaw? Nahingaw ba ya kay minimo? Nanay nimo wag ginay tuog. Ako sa duwa sa kulto, kay daghang kayong lamok. Ay, na yung tao ni Buhata na ka. Pangita gid yung tao paagi nga makakontak ka kay puno jud mi sa kabalaka. Nay, sorry na gyud kaayo nay. Oy, dili na mausab. Sorry jud kaayo. Saon man gyud ako yung gipaninguha nga makontak mo. Pero saon man gyud nga wala may kuryente diri. Si Arwa, wa jud ka day makakita dinig matsal dyan para makakontak ka namo sa imong cellphone. Tay, tulugan ni kaadlaw walay kuryente diri. Kinamo gyud ni butugod nga poste. Unya, isla baya ni tay. Asa man daw ko mangita og maka-charge diri nay kuryente?
Maulagi, nahingawan na lagi kay mi. Alam, basi madungan na lang siguro kag uli na mo ni nanay ni mo eh. Ito na. Nay, napa jud mi kuan. Last na lang jud namo nga rehearsal night. Usa lang jud mga siguro mga usa ka oras nay. Pwede magpaabot lang mo nay, tay? Asa mo dahil imong mga kauban dahil? Nagkuan break pa man gud ron namo, lunch break. So after an hour na naron sila. Sige na ka. Waton lang ka na mo. Dunga na lang kitag uli. Dungan na lang kita. Sige na iya kanang mag-ilis sad ko nay kay para sige niya. Salamat ka ha sa pagsabot tay. Mayon Salamat ka kay kaayo, nakita ta tay. anak sus paita na kasi gimig pangita nimo. Hasta nanay nimo labihag yung guula pait kayo kay ako sus di jud ko wa jud ko kinatulgan. Si nanay nimo wa say kinatulgan na tanawang mata puwa kayo. So dili na mo mag-uul ha kay anak ko. Ayaw kagulan na kay basta nakita lang ka na mo. Nalipay na kami dako hasta si nanay nimo. Sige na ka. Magdungan kitag uli ron. Tay ako sang kuan ako mga gamit nay para diretso na ta. Sige na. Waton Kahuman ka sa na mo. practice diretso na ta. Ya, dire lang may maghuwat na. Asi kuan sa ako ang mga gamit ha. O, sige, sige na. Dak, di ni mahal din ni. Nay barato ra gyud kay ni diri. Lami pa gyud kaayo. Ami ka sa kung tag-iya ani. Asa naman to si Yashi? Hi. Hi. Hi, ma'am. Hi, welcome back. Alam, ma'am, ako ang mama, ako nanay. Oo, ikaw man. Sige, magkabalik-balik diri, ma'am. Di sa man kay lami man gyud kaayo ninyong pagkaon diri. Ana gyud Oo, balik-balikan. Jod. Tungod sa Capresco. Marang kabalik-balik. Jod mo. Imani, nanay, ma'am. Oh, ako ning nanay niya kan ako gi siya patilawon diri sa inyong restaurant. Hi, Nay. Mayong hapon. Welcome back again to Martin and Candy Cooking Restaurant. Pakanay mong nanay, ma'am. Kaya sato ra kayo diri. Sige, tatanay. Gusto ka, Nay? Sujud na. Lagi dan ako tayo tanawa. Murot yun may pertigyong lamias ilang isda na yun. Uy, pertigyong presko kayo. Nagino, nak atong pustong tatay mo. Lagi ako yung pustan na si tatay ani kay pertigyong lamia ganahan yung tatay ani. Sum sa tatay, uy, nagligo-ligo mo sa tatay. Uy, Nah, abot atong tatay ni mo eh. Day mo day ni mong giingon day nga kang Arnold and Tinder Restaurant lumiad jud lagi dinhi day no. lami juga na daghan yung mga turista yung mo ari gid ani nay na din diri sa Ulango Island. Aw narabi po. Ang sabon, wa may sabon. Tabi, tabi yan, tabi. Ay. Ayo. Ayo. Monica. Nay. Nay. Salud. Nay. Tay Dido. Tay Dido. Kanang kinsa day ka? Aw ako kanang pag umangkon ako ni Tiyo Dido og ni Tiya Monica, naausa ko diri nagpuyo sa ilaha. Ikaw kinsa day ka? Ako boyfriend ko ni Salod. I have something to give nang guni Salod. Kanang kuan ni kanang pasalubong kanang gikan man guni sa Australia gud naabot na ako igsoon. Wow. Asa day si Salod eh? Maubitaw to giapas nilang Tiyo og ni Tiya.
Kay ka na, awa man diri, ambot asa kahapon. Oh, ang istorya nila, murag ka ako nas buhol. Sa may iyang kuyo. Mawa, masag ko kahibaw, sir. Uy, o kuan gani, sir, pwede ibili na lang na nimo. Ako na nag-ihapat niya, og maulit to. Ibili na lang na, sir. Okay. Ako gusto nga hatagan mismo si Salon yun para ma-surprise niya. Wala naman din si Tiya ko. Saan na? Iton. Oy! Rigner! Ang hapon. Niyam lagi ka! Ha? Wala rin silang Salon yun. Eh. Wala, ambot asa to si Salo Rigner. Waman man ang hida mo. Tapi, unsa man na imong da? Wam lagi mo da to ba? Wala tayo. Unsa na, dayapir? Ang Salon ni kay surprise ni kay naabot ko nga akong igsoon gikan sa Australia na ako ning hatag. Di ay nga wak so man ato ani Rigner. Waman diri. Tubata to imong gida para magtagay-tagay ta diri. Kanina na siya, di ba? Di pa makaedugay, Tiya. Dito mo ko sluyo, ay nanlaba ko, tingako kung sila sigig tawag. Sige, Tiya, ako lang sa itong tiwasan akong gilabhan nga to, ha? Sige. Ah. Ano na kay para ako dia. Ang imo hatay akong gilain to sa balay. Ako nang ibutangan og pangahan mo para dili mailisa. Abi no ko nga. Dido. Unsa man na nganong ngukaym ka diha? Para magkana kang salod, nganong milabot man ka? Actually, ang inyoha na ako inyoha usa ka box dito para inyo. Inyoha na mga unyo ta nga na mga tissues. Kinsa day kuyo mi salod tay. Uy, ambot lang Rigner oy kay mao may sulti ni Linda. Linda Berto baka tong kauban ako sa banda. Ambot mamayang kuan nga do naman kuno tay say kuyog nga nag-ismiring hoy. Basta mao ra totoo na wa ko kilibutan na kay wa man to mananghid. Basi barkada siguro, kuyog. Asa na to makita si Linda? Linda? Naskiyot na ilaha. Mangutana lang ka dito. Luyo sa gasolinahan. Mangutana ka asa na ilang balay ni Linda. Katong membro bas banda. Gano man? Mato ka? Basi nagkuyog to sila ipoy. Ha? Unsa? Dili sa riguro na yung nana maisi akong anak dong. Uy! Bisa na tay. Basta ako, manigulo lang ko. Antuon yun ako si Linda. Imo ramang yun na si Salod. Mao lagi. Ipoy! Di ko gustong mapunta siya sa lain. Atong way nahot nga. Murag natagtiki. Si Ipoy, siya na ako makunta dong. Og si Bahala Ipoy na ka. Bahala ko trahon nimo. Basta kaya tuon ako. Di ka kabuot na ko unsay gusto nako. kay bahala. Ako'y bahala. Ako nga tuon. Kalitawahan na, uy. Ko ba? Ay gid pa da atong tawhana ha? Ay gid pa da to. Hambog na kayo to, watoy nahot. Gupahal lagi na eh. Yak, siksi pagi ka sana. Sana ana ang lawas na. Nagupahal ka niya. Taas pagi kayo buhok. Nangial lagi na eh. Gupahal lagi na eh. Ang nakanindot yun eh. Nakagakos pagi ko. Sus, ako balik ko na eh. Kunting yung kapaliwan. Hindi mo na yun. Guwapa. Sabad yan, ikilig sad ka. Gapa, kilig. Guwapa niya. Nay, nakagakos pagi ko kay ang bag. Ang katangis ng kabag. Ako mag-iuli niya. Atay ni, ngayon salamat ako ni Gato sa niya ada sa ko. Iya gitu. Masawa ko si tatay no gipagkapa ni nanay. Mao jud. Gapa ni nanay. Hilom niya ay parihal mo duha din na. Nya dong. Mo tunay. Sus, napatod siya nako kay mahadlok naman siya. Di gihatod sa nako. Sus ganahan sa kay ko nay. Sus nya nay pag-abot dito nay. Istikto man yang ginikahan na nay. Namurasag nay uyab nay. Mao ba? Nya nakasiguro ka nga uyab gito niya. Kaway lami.
Luya sa di mo dong eh. Na-inlove ka sa nanay uyab. Ay, wala man to na ako. Good night. O, sila. O kami. Ang ako lang good night. Na kaito ay gugkunta kuminay. So, sa ako lang may nay, dito lang mismo kasi nay. Nay, tabangi ko na may sasig tao, nay. Unsa man to may katabang ni mo dong oy. Tabagi, makikay ka na. Si Mayo. Paghilom di oy. Kato na yung nauyab din mo. Kasi tanyong di ay. Ay lahi man to. Kay siya man to yung nagdala og regalo nako. Uy, pasalamat gani ka no. Kay gisugot ka. Tanawang atong anak gwapo. Ako na, batihan ka na ko. O gani, Inilaw ko sa unado. Ang gamay mo. Ano mo painom duman to nimo sa tanyong. Nga. Wala naman mi ato dugay na kayo. Ikaw minipolis akong. Kunya pag yun, nay. Nagsabot ang weekend ng domingo na magkita may plaza, nay. Ang anak. Magkita kami ng domingo, nay. Bahala na, nay. Sina kinikapok nga, nay. Magkahuya pa na, nay. Nay. Relax. Asa si Salud? Nasa dia. Kinsa man ka? Ano ari man ka mangita? Kinsa na dong? Dili man ni inyong ilang bahay sa Lord, sir. Amo man ni ila nga amo dito. Mao na yung limon dong. Naay nakasulti na ko. Mangadto ko nung magbuhol. Ha? Kasi may nagsulti na. Patubangan ako. Gusto ka masayon? Kini. Nasa kuluyo. Di man gud sir oy, naunsa man ka sir oy? Wa man gud ko maingon nga siya'y kuyog ingon mga barkada ra man to yang gingon. Ingon man ka magpatultol ka sa ilang ipoy, gitultulan ti ka diri. Ay pagpatakag istorya, sir. Nganong ari man ka mangita ni? Kinsa to dong? Salud na. Oh, salod. Unsa may connection ni Ipoy og salod? Ayaw ta pag-isog dire ha. Ibaw ka. Pwede ti kaging ugbok dire. Trespassing ni dire. Pwede ka rin ikihanap buhanga ka. Kuy daw ha. Di ko gusto magkuyog-kuyog ka sa akong uyab ha. Pasidanan lang tiga. Kamuntanan din mga pamilya nyo. Lampog nasol niya tamo mga hanggawa mo. Sir, esensya lang jud kayo mo ha. Unsa man taon to siya? Ay igo ra man tato siya magpapuyog na ako. Unsa man naglagot man na to siya? Esensya lang jud kayo ma'am. Wa jud ko kay baw mao to yang action diri. Hilas kayong tawhana. Basta ma'am ha, ikaw ang saksi. Unsay mahitabo sa akong anak o namo tanang pamilya. Ikaw ang among kuang witness ha. Grabe naman kita namahad na ba itong tawhana. Isog kayo. Esensya jud kayo ma'am ha, sir. Sa man ni, uy, wa jud ko magdahom. Uy, wa jud ko magdahom mag-inanat, inato to siya poy. Sorry jud kayo poy. Ato sa ko. Dong, may dahil na ang taong tumbayhana, dong, be. Sus, kahibaw ka, grabe na kung kakulpa atong tawhana, isog kayo. Dong, dili ko gusto nga may tabo ni mo. Wa naman gusto na eh. Sus, kibaw ko na ito uyab tumayana. Pero di na ako ipugos akong kagalingon. Ni ako yung ipahamak akong kagalingon nga naiuyab. Ako ni kuyog naman po niya. Mahimo dong, likay lang to. Kay murag nagduda ko uyab gito niya. Ay nang maglikay na lang kita ba. Kay tiguang no biya mi sinanay nimo. Si Bako may nayak niya ko. Unsaon na malang. Musa dong ha. Naarami. Di mi gusto nga. Nay may tabo ni mo. Dong kung mahimo likayin na lang ito dong. Anang yung panaginat ato. Maluoy ka. Magunsan lang ni tatay ni mo. Kung sa may tabo ni mo, isog ra ba kayo to? Ano nga? Drama na sa kay kanayoy. O tinuod na eh. Nakagusto ko tumihana pero di lang ako isugal akong kinabuhi ato. Nga na babaeng doon ay uyab. Ako dong, bisag isog ko dong, pero himikay kong balatian dong. Ay pala may hilak. Sa batiya sa gnaon mo hilak tayo. Ngayon nung batiming na sa ating mong kubliwat. Dili siguro mo yung kumahanay.
Pati magignaw. Sabat ya, oy. Para bitaw mong doon. Batig na. Gwapo ko gamay na eh. Tay. Anong uli pa man ka? Wala ayaw dito. Nanasan mo, tay. Muli na sa balay. Sir mo nasad mo. Wagi ka mong tanag. Nagkaon mo, guwapa pa. Ang agi ka silmunan, magbutan pa ka, di ka silmunan. Wala ka pa niyo, tay. Kung natas balay, masimog yaw-yaw. Yan ka mangita na ako. Ita ni Malaka na kayo minimo, huwag naunsa na ka dito. O, napusilan ba ka, naligsan ba ka, buhanga ka. Sa batay ay, Naunsa ba ka, kinapasilan ba? nakapaso mo ba ka dito, unsa ka. Ikaw laag, di nakagtutog pa ulis doa. Sa batay, kinapasilan mo ko, tay. Mabalita na sa newspaper, radyo, o TV. Kaya nakita ko na yung buhay pa. Di pa kayo mga nakita mo ng kabuhay pa ko. Ano sa nanay? Ay, yung nanay ay, problema ka ito, sig, pangita ni mong asa na ka. Asa na ka paingon. Ano mo problema mo muna ko eh nga? Sige pa itong hinak, sige yung nana na ka, pinangga ka sa mong nanay. Oh, di ba mo ko tayo nga pinangako niyo tayo pero kada kinauli ko. Wala na itabo na nga, wala na itabo na ko. Di kayo masimong sermon. Kanya ayaw lang, masigol mula kwarta mula ka, watas balay tayo. Kaya nga hindi mo kayo mo ng nanay, masiga nanay, may pa yung magsuon, yung magkuhang putaan kayo, nalikamot. Sige naman kamang ito na, ako alam ko. Kinsa may ganahan kinikanan ni mo? Nga di kay ka kumawang trabaho. Ikaw na ka mukaon, matog, malibang. Nya, di ka kabaho dihag. Unsa day trabahoon, musanaw lang ka. Masagdalan ni mo si nanay ni mo. Huwag kay post anak ka kay, no trabaho rin sige pabadlong. Nyo tay, sa atin din ako, nandingani ko. Kamu hino na nga na ikunani ko tay. Kamay kayo mo masulong. Di ba sulong ka sa may masulong? Musupag di ka. Pais pilahon ka. Ato ka magpais kumitiran. Kuyo ka ng imong amigo. Ikaw, nag-usap ka na eh. Tay, ayaw na kapila ako magkada. Kanya ayaw na, tingin mo, hospital. Pagilo mo. Oo, ito sa Tawag niyo. Nakaisara ko tay. Dong, sobra na ni mo ano na. Wala kay kwarta dito. Ikaon. Kaya rin magkari magsigig. Pag-iso. Doy, napapakisara ko. Sasang nga dapi. Basta! Oh, nay. Naunsa mo? Saba mo kayo mo. Dungog kayo dito sa highway inyong tingog. Ano man mo? Nikaw na ka dong? Mananay, manakukaw kasaba. Naunsa man mo eh? Kahibaw na ka. Unsay problema sa atong anak, inyo pugin tiwasan. Inay inyong pakanaon, inyong tabangang kasaba. Naunsa man mo? Otro sa ka. Ikay nakaingon. Nga na inana na imong anak. Naglalaro bisa kanta. Mura ko'y tagiya. Yan ang gusto. Kano sa muli rin suwa. Tay, pasagdahin na nanay. Kamu lang ng nanay mag-away noon. Hilam na ko ng mubi. Hilog. Palayason pa na ni mo dire. Malipay pa kung huwagtang ng butaan rin. Nay, malayas lang nay. Kaya wala mo ko'y post. Manimalay. Ayaw dong. Di ka mulayas diri. Imo ning balay. Basta nga ko lang paimang no nimo. Mag-amping ka kung asa man ka mag-adto. Ha? Likay sa mga barkada nga dili. Makaayo ka nimo. Sakitan ko. Maunsa ka. Tay, sige ba nga siya ako kutsirupon. Anak. Inana gyud ang kinaiya sa amahan kung maglagot. Ano sige gila. Kaano ta na? Ha? Pasilawalan ko nay, kung nayunani ko. Wala mo kung masayod ko na yung nayunani ko. Nak, niyan si nanay ni mo. Ampingan ta ka. Di ko gusto na mahitabo ni mo dautan. Salamat nay. Sige na, nak. Ha, kaon na ha. Ay, napagtagdain yung tatay. Pinangga kay kaniya. Nga nung nanginato to siya, kaya di siya gusto nga mapunta ka sa kadaot. Ha? Sige nay. Ay, sige doon.
Taon na. Sige na, yung lagi gutom-gutom na siguro na. Mani ang kinahangga daw. Ikaw ba? Magsige kag laag ha. Mao nang naglagot imong tatay ngano. Dugay kay kani uli. Ha, kaming tanan na balaka ko si Manoy nimo, nangita nimo. Bisag inana sila. Pinangga ka anak nila. Ngano, nagpangita man sila nimo. Kami tanan. Labi na imong nanay. Magpangita gini mo basta di ko kita nimo. Salamat kayo na. Ha? Sige na. Taon na. Dali na. Lami kayo ng sundaan diri. Pusod ka diha na kay gipabot. Ha? Oh. Wow, oy. Nakoy gipaabot ang ako kung gisampukan ko. Aw, kaning mga gisakupan ba sa banda. Mao na ako gipaabot. Mag-practice na mo ron. Wow, oy. Kanta-kanta lang good. Na practice ba yung tututing, tutulding, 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 tutulding. Ana, practice ang good. Tukuting, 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 ting, ting. Kuyap-kuyap niya, ha? Kay tiwasan tayo ka. Nya, practice mo. Wala mo kung pasnaak ninyo. Kay, kibaw ka, wata ka kumpra. Ah, you're looking smile to me, huh? Don't worry about it. I am good. I gonna practice. All my friend here. My friend is coming soon. Huh? I will sing. One day soon I'll come back. So my friend is coming. The band of Linda and Berto. Huh? Why lang? Sige lang may practice diri kay doon na may umaabot nga concert. Ako pa ninyo, no? Manaygon mo. Mga kwarta pa mo. Uy, lami. Why lami? Ato bitsinan para mo lami. Is this a real life? Is this just fantasy? Call in a landslide. Escape from reality. Open your eyes. Look up to the sky. Balian mo tayo yung siya nila mo nikay. Kusog kayo mo mali. Kaniha, gibalian sa ko. Hubog na yung siya. Dido, na gusto mo apis tong grupo. Ha? Kinsa man na? Di mangutan ako nimo, og okay ra ba nimo? Oh, wa man ay problema. Basta kursunada lang siya. Ah, may kay na siya no ay. May kay na siya kay hibaw anak ko bukalis na siya nya. Kanang naasa sa instrumento, bro. Trumpet or trombone asa na? Nindot kina siya, noy. Ang kuan man gud ana man na siya grupo gud, noy. Pero tigawas na siya kay gamay kay sildo. Basi gyabag sa siguro ang kanta. Nindot shooting. Abara nagyabag basta di lang suruyan. Niyot kay ni tingog lagi no. Di ka magmahay ana. Kunya, asa man naron siya? Roy. Noy, Dido. Okay lang, Noy. Mo apel ko sa iyong pundok. Ay, lingaw lang ko tayo, ay. Amo ko ilingaw usbay. Unya, kami, barkada man Miss Berto. Nga, ningon man siya na ako, nga. May kuno kay kamugiti. Giti-giti kuno ba? Unya, ako, di sa ingon sa nanginambog ko. Noy, Dido, no? Grabe ni. Bukalis ko, pero di ko na atong grupuha, eh. Kargadog swapang. Yan, ingon man si Berto nga kumakasyo ko no ta, even ko no nga atong bahin. Ino da noy? O kana mo ni akong gusto. Berto nga mayam sa kuno ka mo supsupon. Supon. Kanang trumpet o trombone. So actually noy, mo trumpet ko, trombone. Pero wa ko instrumento. Mouth instrument man. Adi ay. Wina ka? Panagsara na bilidara. Ha?
On the table. Just ayaw na ba? O siya, may dito. Pwede na ako sa inyong grupo. Pwede kayo! Tama ka dito! Tama! Basta Noy, akong paninggamutan Noy. Kung matukod ganiya ang atong grupo, akong paninggamutan niya mo, angat ang atong grupo. Datido! Bang! Salamat Noy, salamat. Baho naman ka nga siya. Ako'y baho. Yes, kini siya may kinabahoan. Sa pagkakaroon, kuha man tayo instrumento. Akapila ang usa. Taka na bang itawag ko? Pila. Vocal cords. Akapilo. Wala instrumento, kanta-kanta lang siya ni Dido. Oo, sakto na. Sakto na. Kapila na. Akapila lang sana. Amo Na, na. ikaw bariton, siya melodiya, siya sotsopon. Pwede. Suwaya na to. Kuhan na muna ba? No? Ato suwaya. Okay ra ka. Akapila lang ba? Oo, akapila. Okay. Sakto ginay mo no dito. Okay. Angayan yung kamay mong leader. Ito. Kaya tayo kini. Oye, mana la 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 la. Sige. Okay to na? Okay. Taas Okay kayo. na. Ug kuwang pag ngita ka hagdanan. Pwede pa naan. Ikaw kuno ikaw. Ikaw melodialin. Siya mo das melodiya. Ikaw may melodiya. Baka Melodi. nabukuan sa... Melodi ko na. Gege. Oh, kana. Sige, kita si Pagod. Kasi presi. Okay. Ikaw kuno. Imo trumpet ko no. Trumpet. Kwanta na rin dito. Gusto na. Kasi makauntot niya ito. Pero okay. Basta, 10 million views ta. basta ako ang bariton, melodiya. Pabulay kay takon makasiyo na tapuhon. Pabor kayo, ay unay na kayo ta. Noon sa, ako nigawas lang ko dito. Kay, bati ang amo ang communication bito. Wow, what are you? Pero karon, grupo naman ta. Way magmahay. Sige. Na ako'y contact na dito. Thumb up! Promise! Promise! Thumbs up pa! Are you alright? Not left? Okay kayo eh. Daghan na kitag syuan eh. Akong gikagulan katong usa kay murag gito kag maon sa ta. Nya unsa may atong iktabangan na. Wa. Kanang kanis dudong mo sige hinuktok. Nag-absent ka sa trabaho. Sige guna-una atong unsa gyud nga na to? Salud. Oh, murag maon na. Marag nabuang mo siya may atong salud. Ay, unsa man ginitsura ni salud nga nung grabe man gini kakilig kung istorya sa satua. Ambot lang sa nani ay samsa ning anak nimo murag mao padugay ni may gugma. Ato kay istoryahon. Sa dahilan na siya ay sukad masukad. Murag karon pa man na siya naingon ana. Ang importante nga unta ba kanang maglikay lang gyud ba kay gibaharan ra ba na siya. Makuyawan ta si bakong tinudo niya atong tawahan kay murag bagsik ra ba to. Pero tan-on nimo. Muhammad ka to? Wata kay ba oh. Well, bata ka, ibaw simba siyang una-una ato unsay utok ato tawanan to. Dong. Naginuktok mo lagi ka. Sa'yo mo ginauna. Ano man ay? Nagyuto na ka dong? Ay, anyara kayo. Okay gana ikaon. Dong. Ayaw pasagdiin mo kagalingon. Ayaw pagpalipas-lipas og gutom or kanang unsa pagkaon ba kay lisod na. Wa naman ay, narakig yun na. Si Salud, Wa na ay. Nalakoy gamay yun na. Parte sa kong trabaho kay absent ba ko ron? kaila ko nimo dong. Si Salud ba? Bitaw na. Nakagusto ko ba ito niya na yun? Ambot na yun man ako kapugngan ay. Kakundog ka na ay. Daan palagi ko. Dong. Ayaw na ipamugos imong kaugalingon nga tungan niya. Kay kung tinuod nga na uyab gito niya,
muli kay sa nimo. Pero kung dili po to sila uyab, dili tinod nga uyab, mangita tog paagi nga magkita mo. Kasabot ka? Apas lang ina mo diri ha kay pakano na to nagpaniud to. Sige. Kaon na dong. Kanya ako na. Kung naaga ni kay bation, dili ko mo kaon. Dili ko mo trabaho. Hangtod nga nahugo na lang ka. Unya, bati na kay kagnaw. Ayaw lagi kabalakan ay di pa ko mudaot na. Diyos pa konsensyahon matani mo na yan. Sige na, sunod na lang. Sige na, musunod ko na. Maayo ka na sa dagol. May mo na si Dagbol gud. Dugay na mi koy puyog ana. Gani ang kuan kana kauban niyang bukalista. Hindi mas kumanghod. Nya. May man pero ang kadifrensya ng bata kay absinos kay ba. Paggadok atik. Na. Gadok atik. Nya, di ka ta maalaot ana. Basta importante, gamutunga gyud tatanan. Tunga we. Ay di ko tunga gyud. Tunga. Bert, katugin mo nimo ba? Aw kato. Oh, Ang niya na to isus na usam na kapurado ba nimo? Mutunga ko sa inyo ha. Watura ko. bantay ka ha? Wow lagi. Wow ay problema. Kalo, konsilyo na ni man ko ay tari ko kaha. Kanang manok ka, ihatag na, may mga yuana. Ug di, baligyan na. Kas, naslaw. Ano manghilabot mga kaanin mo ni Koy? May mo na manghilabot ang manok nimo. Wala, ge. Unya, mulimpyo kasi te. Dawat mo lang kag limpyo. Ako may tigsilhi ka ng itid ha. Oh, malimpyo siya ko, basta baho na. Pero di pa baho, ikay limpyo. Ako ang ginagtiglimpyo na ha. Basta ka naman ka na kung gusto ka kita na. Oh, bada mo ni Koy, ngano imo maginihilap tang manok nga dako magani katabang nato. Suma, gikawatan ta. Unya ni tuktugaok ni siya. Di nakamatata. Ato nang sakpan ang kawatan. Kini manuka. Sus, mura ni nako ako ning anak sa ning manuka kay dako man kay ni katabang sa ato. May nalanin mo ni ka. Ato lang ng isouvenir. Kay talsaon na kining manuka. Kita ba ko kag manok yung sama na yan eh? Ha? Ikay pa kauna na ha. Ika sa limpyo. Kung may ibang kinahanglan, mawalan manok ka din ha. Ay, Nok, sagdi lang si Anok ko Nok. Pinangga man ti ka, Nok, ha? Ayaw taong kong pauaway, Nok, Nok. Kay, makakwarta man ko ni mo, Nok, di ba, Nok? Kaluoy ba ni mo, Nok, Gigutom na ka, Nok. Minika! Tagay ko palit pagkaon na ning manok, be! Pagkaon? May pagkaon ay.